For today's video, maayong gabi. So naabot naman akong mama gikan na maligya, nagdala siya og sari-sari. So ato ning lutuon ron para panihapon. Naglungag pa tayo kanon. Takang na tong kalaang katil kay para ilunod na to ni atong mga gisahonon. Lunod lang mga lamas mga katil. Lunod na ang mga sari-sari. Hello, lunod na to, butangan na to og saan eh? Mamasitas. Butangan na to ni kaya. Magicon na to, magic sarap lang malakas. Atong mikos-mikoson para mo ang kalasa. Pilawan na to. Unbelievable. Okay kaya. Lame kaya. Tangan na to, gamay to, isa kabo nga tubig. Para manamit good. Okay, kaya. Lame. Wala na ni asin eh. Toyo raw karing kan mamasitas og magic sarap. Itong pabukalon, nagkabukal na haon na dayon para ready to kain na. Okay, naluto na ito ang ginisa mga katil. So mga ta. Malera mama. Yang mama to dito. Nandiya nang naisuga So mga pesta, mahigog mao nang may mayaon ka nga Dios takna sa kagabi Lord. Salamat Lord sa grasya na karon sa mga tubangan ikaw ang tinubdan ning karong Ginoo sa mitang ampo ni pagkasalaw-saluhan kini mo gatag dugang kabasko kalum sa panglawas mo. Salamat Lord. Amen. Amen. Sige na. Naantan niyo mga katil. Ha? Busog pa. Yan, magkikaon tong sudan lang sobra. Malambot ta. Wala ka malambot ng sagbot. Kaya ni mga katil.